Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala sa gisugilo ni Lucas. Pahinungod ngadto kang Teofilo. Sanglit daghan man ang nangako sa pagtagik og kaasuyan mahitungod sa mga butang nga nahitabo sa taliwala namo. 2. Ingon sa pagbili niini kanamo sa mga tawo nga sukad sa sinugdan, mga saksi nga nagpakakita ug mga ministro sa pulong. 3. Giisip ko maingon nga nasubay ko kuman sa hingpit ang kaagi sa tanan sukad sa sinugdan nga daw maayo kanako usab ang pagsulat alang kanimo sa usa ka maayong paghan-ay nga asoy, o labing hamili nga Teofilo. 4. Aron imong maila ang pagkatinuod sa mga butang nga gikasugilon kanimo. Ang pagkatawo ni Juan nga Bautista. 5. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari sa Judea, dihay usa ka saserdote nga ginganlan si Zacarias sa laray ni Abias, ug siya may asawa nga usa sa mga kaliwat ni Aaron, ug ang iyang ngalan mao si Elizabeth. 6. Sa tubangan sa Dios sila pulos mga matarong, dili masaway sa ilang paggawi diha sa tanan kasuguan ug kalagdaan sa Ginoo. 7. Apan sila walay anak kay si Elizabeth apuli man, ug silang duha tag-as na kaayog panuigon. 8. Ug samtang si Zacarias ingon nga saserdote nagalagad sa tubangan sa Dios, sa diha nga maoy nag-atiman ang iyang laray 9 sumala sa nabatasan sa pagkasaserdote, siya maoy nahitungnan sa repa aron sa pagsulod sa templo sa Ginoo sa paghalad sa insenso. 10. Ug didto sa gawas sa tibuok panon sa katawhan nag-ampo sa takna sa paghalad sa insenso. 11. Sa diha mitungha kaniya ang usa ka manulunda sa Ginoo nagtindog sa tuo sa halaran sa insenso. Og si 12. Og si Zacarias nakulbaan sa iyang pagpakita kaniya kay giabot siya kalisang. 13. Apan ang manulunda miingon kaniya, ayaw kahadlok Zacarias, kay ang imong pangamuyo nadungog og si Elizabeth nga imong asawa magaanak og usa ka bata nga lalaki alang kanimo, ug paganganlan mo siya Juan. 14. Og mabatunan mo ang kalipay ug pagmaya ug daghan ang magakalipay sa iyang pagkatawo. 15. Kay siya mahimo man nga bantugan sa atubangan sa Ginoo. Og siya dili magainom og bino ni sa limnong maisog. Ug siya mapuno sa Espiritu Santo bisan sukad pa sa iyang pagkahimugso. 16. Ug daghan sa mga anak ni Israel ang iyang pabalikon ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. 17. Og siya magauna kaniya diha sa Espiritu ug sa gahom ni Elias, aron sa pagpabalik sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga anak, ug sa mga masupilon ngadto sa kaalam sa mga matarong, aron pagtagana alang sa Ginoo sa usa ka katawhan nga inandam. 18. Og si Zacarias miingon sa manulunda, unsaon ko man pagpakaila nga mahimo kini, kay ako tigulang na kang akong asawa taas na kaayog panuigon. 19.
ang manulunda mitubag kaniya, ako mao si Gabriel, nga anak nga anaa magtindugan sa atubangan sa Dios, ug ako gipadala aron sa pagsulti kanimo ug sa pagsugilon kanimo niining maayong balita. 20 Ug tan-awa maamang ikaw ug dili makasulti hangtod sa adlaw nga mahitabo na kining mga butanga, kay wala man ikaw motuo sa akong mga pulong nga pagatumanon aron tumanon ra unya sa ilang tagal nga panahon. 21 Og ang mga tao nagpaabot kang Zacarias ug sila nahibulong sa iyang pagdugay sa sulod sa templo. 22 Og sa paghigula niya, siya dili na makasulti kanila, ug siya nasabot nga siya nakakita panan-awon sulod sa templo, ug siya nagpadayon sa pagsinyas kanila ug nagpabilin nga amang. 23 Ug sa pagkatapos na sa panahon sa iyang pag-alagad, siya mipauli sa iyang balay. 24 Tapos niadtong mga adlaw, si Elizabeth nga iyang asawa nanamkon, ug sulod sa 5 ka bulan siya nagtago nga nag-ingon. 25 Mao kini ang gibuhat kanako sa Ginoo sa mga adlaw nga sa iyang pagpanumbaling kanako aron sa pagwagtang sa akong pagkatinamay taliwala sa mga tao. Ang pagkatao nga gipasidaan. Ang pagkatao ni Hesus gipasidaan. Ug sa ikaunom ka bulan, ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazareth. 27 Ngadto sa usa ka dalagang birhen nga pangasawon sa usa ka lalaki nga ginganlan si Jose, nga kaliwat ni David, ug ang ngalan sa dalagang birhen mao si Maria. 28 Ug ang manulunda miadto ug miingon kaniya, "Kumusta ka, babayeng hinatagan sa grasya? Ang Ginoo anaa uban kanimo. Dalaygon ikaw diha sa mga babayeng tanan. Dalaygon ikaw diha sa mga kababayinhan." 29 Apan siya nakulbaan pag-ayo tungod sa gisulti kaniya og iyang gipamalandungan kung unsa kahay kahulugan niadtong pangumustaha. 30 Ug ang manulunda miingon kaniya, "Ayaw kalisang Maria, kay naangkon mo ang kahimuot sa Dios." 31 Ug tan-awa magasamkon ikaw ug igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki, imong paganganlan si Jesus. 32 Siya mahimong bantugan ug pagatawgon nga anak sa labing halangdon. Ug kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. 33 Ug iyang paghaharian ang banay ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug walay pagkatapos sa iyang gingharian. 34 Ug si Maria nangutana sa manulunda, "Unsaon ba pagkahimo niini nga wala man ako'y bana?" Manulunda mitubag kaniya, "Pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo, o pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. Tungod niini ang bata nga matao paganganlan nga balaan, ang anak sa Dios." 36 Ug tan-awa ang imong paryente nga si Elizabeth
bisan sa iyang kagulangon nagasamkon usab sa usa ka bata nga lalaki ug kini karon mao na ang ikaunom ka bulan kaniya nga giingong apuli. 37. Kay sa Dios walay butang nga dili mahimo. 34. Ug si Maria maingon, tan-awa, ako ulipon sa Ginoo. Matuman unta kanako kanang imong giingon og manulunda ug ang manulunda mipahawa kaniya. Ang pagduaw ni Maria kang Elizabeth. 39. Ug niadtong mga adlaw si Maria mitindog ug midali pag-adto sa kabuntorang sa usa ka lungsod sa Juda. 40. Ug misulod siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Elizabeth. 41. Ug sa pagkadungog ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, ang bata miulpot sulod sa iyang tiyan ug si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo. 42. Ug sa makusog nga tingog siya misinggit nga nag-ingon, dalaygon ikaw diha sa mga kababainan ug dalaygon ang bunga sa imong tiyan. 43. Ngano ba gayud nga gitugot man kini kanako nga ako pagaduawon sa inahan sa akong Ginoo. 44. Kay tan-awa sa paghidangat sa tingog sa imong pangumusta dinhi sa sulod sa akong mga dalunggan, ang bata sulod sa akong tiyan miulpot sa kalipay. 45. Ug bulahan ang babaye nga mituo nga pagatumanan gayud sa gisulti kaniya gikan sa Ginoo. 46. Ug si Maria miingon, ang akong kalag nagadayeg sa Ginoo. 47. Ug ang akong espiritu nagakalipay diha sa Dios sa akong manluluwas. 48. Kay siya nanumbaling man sa timawang kahimtang sa iyang ulipon. Kay tan-awa sukad karon ang tanang kaliwatan magatawag kanako nga bulahan. 49. Kay ang makagagahom nagbuhat dagkong mga butang alang kanako ug balaan ang iyang ngalan. 50. Ug iyang ginakaloy-an sila nga mga nagakahadlok kaniya diha sa mga kaliwatan ngadto sa mga kaliwatan. 51. Siya nakapakitag kusog pinaagi sa iyang bukton, si iyang gipatibulaag ang mga tigpahitaas diha sa mga pagpamalandong sa ilang mga kasing-kasing. 52. Iyang gipapha ang mga makagagahom gikan sa ilang mga trono ug iyang gituboy ang mga timawag kahimtang. 53. Ang mga gigutom iyang gibusog sa mga maayong butang ug ang mga dalo iyang gipapahawa nga walay mga dala. 54. Ang iyang alagad nga si Israel iyang gitabangan agi paghandom sa iyang pagkaluoy. 55. Sumala sa iyang gisulti ngadto sa atong mga ginikanan kang Abraham ug sa iyang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Og 56. Ug si Maria nagpabilin uban kang Elizabeth sulod sa mga 3 ka bulan ug unya mipauli siya sa iyang balay. Ang pag-anak kang Juan nga Bautista. 57. Ug miabot ang panahon nga alanak na ni Elizabeth ug siya nanganak sa usa ka bata nga lalaki
58 ug ang iyang mga silingan ug mga paryente nakadungog nga ang Ginoo nagpakitag dakong kaluoy kaniya ug sila nangalipay duyog kaniya. 59 ug sa ikawalo ka adlaw sila nangabot aron sa pag-circumcidar sa bata ug buot unta nila nga hinganlan siyag Zacarias sama sa iyang amahan. 60 apan ang iyang inahan miingon dili, kundili pagahinganlan hinuon siyag Juan. 61 ug sila miingon kaniya, wala bayay paryente nimo nga nagdalag sa maong ngalan. 62 ug ilang gisinyasan ang iyang amahan sa pangutana kaniya kung unsay buot niyang ingalan sa bata. 63 ug siya nangayog sulatanan ug iyang gisulat kini, ang iyang ngalan si Juan, ug nahibulong silang tanan. 64 ug diha-diha nabuka ang iyang baba ug naluag ang iyang dila ug siya misulti nga nagdaig sa Dios. 65 ug ang ilang tanang mga silingan giabot og kahadlok ug kining tanang mga butanga gisulti-sultihan sa tibuok kabungturan sa Judea. 66 ug ang tanang nakadungog niini nagtipig niini sa sulod sa ilang mga kasing-kasing ug nag-ingon, maunsa man kaha di ay kining bataa, kay ang kamot sa Ginoo diha uban kaniya. 68 dalaygon ang Ginoong Dios sa Israel tungod kay iyang giduaw ang gitubos ang iyang katawhan. 69 ug alang kanato iyang gipatindog ang usa ka gamhanang manluluwas diha sa kaliwatan ni David nga iyang alagad. 70 sumala sa iyang gisulti pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa karaang panahon. 61 nga kita pagaluwason gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa kamot sa tanang nagadumot kanato. 62 aron sa pagtuman sa kaluoy nga iyang gisaad ngadto sa atong mga ginikanan ug sa paghinumdom sa iyang balaang pakigsaad. 73 sa panumpa nga iyang gihimo ngadto kang Abraham nga atong amahan. 74 aron sa pagtugot kanato nga kita ingon nga linuwas gikan sa kamot sa atong mga kaaway, magaalagad unta kaniya sa walay kahadlok. 75 diha sa kabalaanon ug pagkamatarong sa iyang atubangan sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. 76 ug ikaw bata pagatawgon nga propeta sa labing halangdon, kay ikaw mao ang magauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. 77 sa paghatag ngadto sa iyang katawhan sa kahibalo mahitungod sa kaluwasan diha sa kapasayloan sa ilang mga sala. 78 pinasikad sa malumong kaluoy sa atong Dios, inigbanag-banag unya kanato sa adlaw gikan sa kahitasan. 79 aron sa paghatag og kahayag ngadto sa mga nagalingkod sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon, aron sa pagmando sa atong mga tiil ngadto sa dalan sa pakigdait. 80 ug ang bata midako ug mahimong kusgan sa espiritu ug siya didto magpuyo sa mga awaaw hangtod sa adlaw sa iyang pagpadayag ngadto sa Israel.